Usa ka motorsiklo ang nabanggaan og kotse sa kadalanan sa Kanilar dinhi sa Zamboanga City niadtong Biyernes bandang alas 5:45 sa hapon. Maayo na lamang, bunog lamang sa kamot ang hiaguman sa 29 anyos nga si Rosami Basang Kabusong, residente sa Summer Hills, San Roque, niining syudad. Sa investigasyon sa kapulisan, minggawas nga nagdagan ang motor sa biktima nga adunay plaka numero 662 JXI gikan sa sentro sa syudad paingon sa Santa Maria, sa dihang gisenyasan kini sa iyang kauban nga mag U-turn. Hinungdan ngaming minor ang babayi og nagpasiga og signal light apan wala kini mamatikdi sa nagsunod nga kotse. Hinungdan nga nahitabo ang panagbangga. Signal light naman Naka-signal na po siya, sumusunod daw po siya sa amin, sa akin. Tapos bigla na po, umabante po siya. Naigo sa luyong bahin ang motor sa usa ka Toyota Wigo color blue nga adunay plaka numero JDO 2022 nga gimaneho ni Maria Concepcion Tanang, residente sa Sibilia Street, Barangay Sunfor niining syudad. Kadyot nga nakasinati og traffic ang maong dalan, labi na kay daghan ang mga motorista ngaming agi niini. Ang driver sa kotse nga nagdumili sa pag-atubang sa kamera, aminado nga wala niini mabantay ang pinakalit nga pag U-turn sa motor. Hinungdan nga napunggitan niini ang biktima. Mingdangat sa maong lugar ang investigador sa kapulisan og nagkasinabot ang duha ka partido nga ariglohon na lamang ang mga danyos gumikan sa maong aksidente. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe